Double time nga gihabwa ang mga basura ug uban pang nibaras sa kanal sa may Tabunok area sa Talisay City kini aron di grabe ang pagbaha ning panahon sa Tingwan. Ang live report ni Fem Dumabo. Fem? Yes, Luan, kay di ay mga basura ang nibara sa kanal kundi lakip na mga lapok o mga sebo o mga nigahing waste oil nga gipanglabay diha sa mga kanal gikan sa mga mabaligyaay og pagkaon ilabi na mga fried chicken diha daplin sa daan sa Tabunok area. Napuno kining drainage sa sagol nga mga basura, lapok og mga nibantok nga sebo o mantika. Rason nga nakabaha og lapas sa Kiting diha sa Tiil kining lugar gahapon sa hapon atol sa sigig ulan. Nag-abot din ang sibo o ganang mga basura sa karsada, naanod rin sa culvert. Sibo, anang mga manindahay na kanang mga manukan, ang mga waste lang nga uwil, lamay iapol sa kanal. Uban sa mga mamaligay og fried chicken ang ni-deny nga wa sila maglabay og waste oil sa kanal. Ikaragahon rag mabuntag kami magpagbasura. Di aray ko ano sa sako. Sa garbage truck. Oh. Dili. Apan uban sa mga manindahay sa dapit ang nitugan nga diha sa kanal gyud ipanglabi ang mga ginamit nga mantika. Gani adunay gyud pedestrian nga naslay sa dapit tungod sa kadangog. Dili kay siya ingon nga babaw lang siya sa kanang kuan puthaw nga makuan na dito kay tungod atong lawom kay dito nya kanaging mga basura, mga kuan sa ari sa manukan o sebo na. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga pakikistoryahan nila ang barangay officials ug ang Business Permit and Licensing Office kalabot niini. I think we have to talk to the barangay and the BPLO kung kinsa ni sila. Then, while we support them na naa sila yung mga tagsa-tagsa kanegosyo, we should all be responsible business owners as well. Kay dili man sila ang ato mga konstituente sa Talisay. Nakasinati man og baha gahapon sa hapon sa National Highway sa Barangay Linaw, Talisay City. Hinuon, nihubas ra usab sud sa pipila ka minutos. Yung mga drainage sa Talisay aton magsigiyog limpyo nya nakabaha man tol pero dali ra gyud kaayo sa nihubas. Sa Barangay Bulacau National Highway, sagad bahaunon kun adunay kusog nga ulan sa nangaging mga tuig. Apan kagahapon nakalingkawas sa pagbaha. Matod sa mga kawani sa establishmento nga sagad biktima sa baha kaniadto. Nang hinaot sila nga epektibo na gyud ang gihimong dugang drainage system sa Talisay City Engineering Office. Nasokad na himo ang drainage dira nang giyan lagi himo sa gobyerno ron diri sa Talisay na okay na dira. Nindot na ang iyang flow sa tubig. Ari na makitaan kung stable yang wang gusog, diha jud makita. Sa unang semana lang ning July, nahuman sa Talisay City Engineering Office ang Phase 2 sa pagpalambo sa drainage system sa Barangay Bulacau. Phase 1 nga nagsumpay may og box culvert nya gisumpayan pod namo og kanang RCP nga mo connect dito sa dako nga RCP. Gatisting ta atong uwan naghapon murag na mitigate gyud nato pero magwat-huwat pag itag mas intense pa tog hapon kay atog yung suwaya no di ta mangandoy nga naa pero kung naa man gali maka sufficient na gyud siya nga mga cater sa maong dagko nga uwan. Every day, we're trying to be better. It is not perfect. Maybe at times, na yung mga problema sa silting, problema sa basura, namubaha siya. But we have put in the necessary infrastructure and the necessary policies and systems such as the quick response teams na mamububuan mo subsiden siya as soon as possible. Luan, dugang ni Gary Tugunon sa Action Agad Team nga mga hangyo diha sa pagpanglimpyo sa mga kanal o drainage system sa sudunong dapit usab sa Talisay City og pagpamutol sa mga dagkong punuan sa kahoy gikadlukan nga matumbang ato sa kabalayan ang gikabisihan usab karon sa mga sakop sa Action Agad Team diha sa Dakbayan sa Talisay. Luan, Daghang salamat, Fem Dumabo.